26 ang namatay o 147 ang sugatan sa pag-atake sa lindol nga 6.9 magnitude dito sa Cebu City. Luoy kaayo mga igsoon ang mga biktima. Mga yung mag-rescue, napay daghang rescue nun sa sud. Hindi ginamo mada. Paliw kog share. Ang mga building nagdatog sa ilaha, magpray ta mga igsoon sa mga sugatan o sa mga pamilya nga gipangbiyaan. Abi yung mga igsoon, kadto nga lindol 6.9 lamang pero daghan ang nangasamad ug daghan ang nangamatay. How much more kung matuman na ang tagna sa Bible sa Revelation 16:17-21 nga mga tunga ang yuta iniglinog ingon pa ang Bible o giyabo sa ikapitong anghel ang iyang panagsan ngadto sa kahanginan ug usa ka dakong tingog gikan sa trono sa sulod sa templo ang miingon natapos na gayud. Nagpangilat ug may kabanha, midalugdog ug mililog ug kusog kaayo nga wala pay sama niini sukad gibuhat ang tawo dinhi sa kalibutan. Kadto maoy kinangilgang linog sa tanan. Nabahin sa tulo ang dakong syudad ug nagunob ang tanang syudad sa tanang kanasuran. Nangahulog gikan sa langit ngadto sa katawhan ang dagkong mga yelo nga ang matag usa may gibukaton nga mga 50 ka kilo. Grabe, nagulan og yelo, 50 kilos taga isa ka buok. Linog pa, kilat pa. Kusog kayo nga linog, kusog nga kilat, tulugtog na pagiulan sa yelo. Ahan na lang ka motago ang mga tao. Ug gitunglo sa mga tawo ang Dios tungod ni ining makalisang nga katalagman. Abi mo ang daotan. Bisan pag imon ng latoson pag-ayo. Basta kay daotan siya kasing-kasing di gina siya magbago. Musamot hinuon ang iyang kadaotan. Dili kita moawat kanila mga igsoon. Mahadlok kita sa Dios. Ang Dios na ay kontrol sa langit, mopaulan, mopakilat, na ay kontrol sa yuta, mopalinog, mopabaha. Busa dili kita mosupak sa Ginoo, balik na kita sa Ginoo igsoon kay ang Ginoo gamahanan kayo ug suko siya sa mga tawo nga dili maghinulsol.